Masulti ako. Ah, sige na, Noy Dondon. Noy Dondon, gina. Gina, Noy Dondon. Oy! Ah, atong sugaton sa masipang palaka. Hindi ko mapagkatan, eh. Si plakatan ko yung maulaw. Ah, wala na ko mas kita dere. Ah! Ang kongro siya. Kanang balon nga itong. Siguro mo sawa. Ah, sige na. Kasi. Kasi lang ito na eh. Ah, usa pa may kastorya ni mama. Unsa man, nauyon ka or wala? Sa unsa may kastorya mong mama? Ako ha. Kaya ilan naman itong istorya ang kuhan. Yung istorya ako. Di na ako subok kay. Ano na mong istorya? Ano niyo? Ay lang. Oh, Kaya giga. nung tulad, taas ang tulad istorya. Itong istorya nga happy birthday, ma. Ah! Ah! Rara di ay! Ah! Rara di gipasok! Ha? Ay, salamat. Kinsa man tong asawa nga dili mo angkon sa bana niya nagmama man kanina. Sa mo na ingon. Nagtahod siya na di pa tinuod. Ang na to sa ika upat. Ah, to Omer. Hello, balos ako. Sa tinuod lang. Mo si una na kung bana. Ay kaduha maabot pa. Ah! Pariner. Sa may taguray bana. Ha? Makaimo ba ang tao ikaduhang bana? May di maibot ng hugan ni tinuod na. Are, to. Ah, to buyet. Yes! Na yes! Ari sa to kay ah, gusto ko nung makabati ba nga kani kani amo ang umagad pura bulag duha ka buok ning kuan kanang hamsayer ang dagko ba. Ah, may hapon sa tanan. May hapon. Happy birthday. Wala na ko. Tara, tara sa kami. Tara, tara si reaction be. Wala na po na si Gaming, no? Eh, gumano. Tama, salamat gid sa inyo ni Papa nga gihatag ni Maricel sa ato. Kilig yan! Ah, wala na ma. Thank you gid sa pag amo man sa aton. Dara, dara, dara! Salamat sa ako ang mangha. Ah, ikaduha gyapon ako nga ah bot na imot masuk kapila ni. Basta ah unil ah datulay ta. Ako ang nakagan siya og mensahe. Bataan eh. Ayaw na sa tanan din, no? Mayong hapon na tong tanan. Ari diri sa Dara, dara, dara. Proud asawa here! Mga tanan, pasalamat kung karong adlaw ha. Basin sa kalisod sa among nagian pero naka-attend gid mi sa birthday ni Mama karon nga adlaw. So dako akong pasalamat sa pamilya, pamilya labi na gid na sa mga igsoon. Oh, asawa ko. Sir na all. Kuan among naka wala mi kuan wala mi kining oh, nawala ako. Kaya mo yan! Ako ika sa ika ako ang ika storya ma tinuod no sa ako ang kuan kaduhan akong inahan kay tinuod lang ako wa ko maka experience nga kanang pagmahal sa ginikanan ba. Sa ginikanan ba kay sayo manggod kong nakuang gud, sayo manggod kong na kay tawag na ilo. So dire na ko na naka-experience kay nana dahil na ang naay ginikanan nga magmahal na to ba. Yana, oh, nana. So dire na ko nakita sa pamilya sa Tumis pamilya nga Imong asawa. maayo, maayo ang pagkuan sila. Di na ko nakita ba? Nakita na ko ang pag problema sa usa, problema sa tanan, ana ba? Oh, nana. Tinabangay, tinabangay. Oh, tinabangay ba? So, Tinabangay ta ka. oh, ikaw, oh. Kay sa ako ako tinuod nga naagian. So, isod kayo. Isod kayo pero di na lang ako tason kay layo na kayo. Layo na kayo. Wala pa pangayo nimo sa labang makagagahuma nga tagaan pa ka og daghang pang mga katuigan nga maabot sa imong kinabuhi. Na unta kauban pa nimo kami mga dugay pa nga panahon o makita pa ka puhon-puhon sa muang mahimong apo puhon-puhon. Sana all, apo. Sana all, mag-apo na tani. Makamuta na mo. Makamuta na mo. Makaya. Mahimo na mo nga. Mintras. Oh, mintras. Kanang naa pa mo nga maka Mintras ligon pagsuhod, kaya mo yan. Pangayoon yan ang akong pangayoon sa Ginoo nga unta. Tagaan ka og tagaan taas nga kinabuhi pa og kapiskay, kapiskay sa panglawas. Basta mao gid ang importante na to, mao gid ang importante na to nga adlaw-adlaw gigayad ta sa maayong kuan, maayong kanang pagtrabaho na to sa hindi lang ta nga kuan kaya namo kami layo man mi. Amo ni kamot mi nga ako kami maka-attend mi sa imong birthday. So, oh, so mao na to ma, happy birthday og ni Sitod Papa. Suto, suto pa kay istorya. Daw, suto. Awa na nagkataw. Ako si Gameng. Ah, si Gameng, si Gameng. Oh, ato sa imo dason. Istorya ayon, ana. Atong makita kung unsa siya ka ka kaning residido nga mosulti. Lagi bata. Biktima, daghang salamat. Kaya kaya mo yan. Oy. Okay, kinsa pa may mutason? Ang mga apo. Oh, mga Ang apo. mga apo po yun, daghang apo. Ah, sani, dong sani. Dong, Rino, dong sani. Rino. Gina dong. Oh. Rino. La. Ay. Pila ibo ang edad la? 73. Sana all man kayo. Ay, ko, la. Abot ang anak la no. Pero kayo kasi noon guro mag-abot ng anak la. Sabi mo nino mo jumbo la. Intas buhi kami mga apo. Nag-enjoy rami. Sana all. Sa imo la, ako mo, kuan ra ko nimo. Salamat ko nga ikaw nga niabot ka ning tuiga nga gwapa ra kayo. Gwapa ra labisit. 23 ang labisit pero gwapa kayo. Kami la, apo apo ko nimo la pero wala na ko kayo tingnan. Pero Ay, ginoo ko. Asa siya? Sa kanta lang la. Eh, pasalig na ko nimo nga dili ko kasarang nako la. Ako, may may talent ko sa pagkanta. Pero wala nato diri sa kuan kay Bisaya ra man ta. Wala ta sa studio do. Layo studio ba? Maong mga na ta.